Ngayong ito mga amigo, ako si Chad Reynoso ug ubani ko ninyo dinhi sa Basak Pato aron masayran ang latest updates sa nagpadayong piniliay ning atong live coverage sa ABS-CIE 2023 sa My TV. Ani ata karon sa taas sa skywalk, nagtanaw sa traffic. Medyo traffic na sad karon kay daghan lang nangagot nga mga tao. Kani daghan na medyo traffic na. Medyo init-init sad karong adlaw, so magdala gyud og tubig para di ta ma-dehydrated. So padung na ta sa Don Vicente Rama Memorial National School para atong tan-awon ang sitwasyon sa atong mga butante diri barangay Basak Pato. Dili kita magproblema sa mga pagkaon kay lagi mga daghan nga maligyaay og mga pagkaon. Diri ang Voters Information Center. Kung mangita kasi mo mga precinct number, naarigod diri sa Voters Information Center. O kanili nagkabay ng tao diri yung damita. Sa piso na gitag sulod. Excuse me po. Excuse me. So diri murag samot-samot na diri dapita. Information, nagwasig nangita og iyang mga information. Ang mga taga Basak Pato, mga gwapa-gwapo. Check. Medyo samok na rin dapita diri. Padung ka sa unsaning dapita diri sa mani yung elementary nga department day sa mga taga Basak San Nicolas ni diri dapita. Diri sila mamutar. So kita mga tuta sa barangay Basak Pato sa National High School Don Vicente National Memory Don Vicente Rama Memorial National High School. Medyo samok-samok sa San Nicolas. Pero mga kita sa Basak Pato kay daghang gwapo-gwapo. Okay, daghang kay mga pagkaon diri. Murag kawanon sa nagdagkom. Kayawan kita aning dapita ma. Oh, hi. So niagi na ta sa elementary school. Nay hinamaligag kwek namigit na magtungod. Kita sa medyo layo pa ang National High School, pero for the sake of yatagang taglot para so nag-block na ta karon ang mga butante gikan sa dito namutar. Wala sa gabay ng hatag og mga flyers sa gidili. Ay, mana ko dai. Ano ta diri dapita sa National High School Don Vicente Memorial National High School. Ano ito mga taga Basak Pato kung diin taga gwapo. So yeah, daghan sa nang gawas kay na human na sila mutar mo labang sa tagadili. Ay daghan sa magtang mga Albertina layo ani nga building dahil sa kaka. Ay nag. Ano lagi ta dito?
Dito na nagmumotor ka na eh. Ang lahi kapulisan na to para mo servisyo para sa atong para hatsay atong pagutan karong adlaw. O katong mga naay mga may problema karon sa emergency natakaroon sa emergency response sa Pardo aptik kaya ni sila mi sa mga emergency. Oh, daghang isa lang natabangan karon. Ano ito diri? May mga senior citizen na lagi pang tabangan nga in need of emergency. So yeah, Rodri ang medical station Wasak Pardo emergency response uptik ito na sila perme. Ako yan kabuha. So pa doon na ito medyo dako-dako kinig eskwelahan na gid. Nasa ako kanina sa kan sa elementary nangita ko dito singutan na kay gabi ah. So comment na ninyo mga kamags, mga kauban kung nadunggan ba akong tingog karon. Medyo dagom-dagom na ang ano ang kalangitan. Pero alas 3 na magyutak kutob aning atong pagbutar murag gamay-gamay naman lang tao sa karon. Hi sir. Medyo wala na kayo tao karon orasa. Pero hapsay atong pagbutar karon. Walay mga samok-samok. Medyo gamay-gamay na lang yun ang mamutar karong hapon kumparar sa ganinang buntag. So katong wala pa naka butar o nangita kung sa inyo mga precinct numbers mahimo lang mo ato sa precinctfinder.comelec.gov.ph/voter_precinct nya inyo lang i-input ang inyong mga pangalan, ang date of birth, lugar sa inyong pagparehistro o mga gina. Nata karon daghan gumay-gumay lang lagi ng tawagid karon. Pag once naka-fill up na mo ato sa precinct finder, magawas ko kung active ba yung mga accounts. So katong mga 31 years old above, wala na may record found sa SK kay tiguang na mo yun mo. So medyo ka ni busy ko ni. So mao to yung sitwasyon karon asa ko may building dire. So katong pa nabutar